and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Unsa nga challenge ang buot nimong ipasabot, day? Ang pagkiyalagi ni Aiza, aron mahimugid siyang usa ka maayo nga tawo sa tibuok niyang kinabuhi. Willing man ko. Kanindot man ana nga mulampos ko sa pagtabang sa usa ka saag. So, nga kag. Si saag nga kag, ikaw good no. Kalag ganay salaan. Buhi pa gani sa Aiza. So, mano ni ang panahon, kuya? Hagiton ta ka sa pagtulid ni Aiza. Ikaw, unsa may imong plano sa imong kinabuhi, nak? To walk with God. O Ginoo ko, magmadri ka, nak? Magmadri ka? Ay, Tingit ko mo supak, nak. Uy, dili lang, uy. Dili lang ko magmadri, ma, uy. Abi kay miingon man ko nga, ang akong plano is to walk with God. Moingon na dayon ka diha magmadri ko. Na, luuya sa ka na ako sa. Tilaw sa kung unsay kalipay kung naibana ma, uy. Aw, saan ba di ay? Abi manggod na ako kalit kang nangambisyon nga magmadri. Ay, ayaw, uy. Mama, uy. Magminyo gyud ay ka. Oo, uy. Taga-anti kag apo. Kausik sa ka sa kung dagway, no? Kung dili na ko paliwatan. Hinoon, so London man gyud na nato. Pero nak, kung mahimo, tiwas gyud nag-eskwela ha. Usa ka magpahimutang. Ay, oo, ma, boy. Muskwela jud ko. Kay damgo na ko nga motunob jud og private school parehas ni Aiza. Aron hangdon sad ko sa taga dinhis ato. Wa pa gyud ay mawagtang ng panganduyan nimo. Wa ma, uy. Unya, kay dili man jud ka makahimo sa paggasto nako anang klase sa eskwelahan. Ako na lang maninguha. Kay gusto gyud nako nga matuman ng panganduya, ma. Ay, husto dituod, ma. Kumusta naman si Tita Gemma? Nakugang naman lang ko nga nawa siya din yung uy. Nga naman to? Ay wa tumawag ta nga wa mananghid. Kalit man gud kayo na nawag ang usa niya kaigsuon o giingnan siya nga papaulion dayon sa ilang probinsya kay nagdeliryo na kunong ilang inahan. Uy. Mauto, nakabuang intawon og panghipos ang bayot og sayo kayong mipiya dinhi. Milarga dayon paingon sa Siargao. Pero mabalik pa to, ma. Na, wa may abiso eh. Gisuwayan bitaw na ko kontak ang iyang numero pero wa man pakyas ko. Unsa kay nahitabo ato? Ang ako, milaom na lang ko nga o sa ini mga adlaw makabalik unta siya. Kay pagkalaay kun ako na lang usa ang magtikaw-tikaw din hisbay sa panahon kang manarbaho na mo. Ako, naghandom sa ko niya. Kay marelax ra maggumas akong paglakaw kun ni si Tita Gemma. Kay nahibaw man ko nga dili gid kaniya pasagdan adto. Ayuhon kag atiman. Nya monitored permi ang oras kun kanus aka mo inom sa imong mga tambal. Ingon man sa imong pagkaon. Wag yung taon ko kasulting bati itong bayuta. Kay purya buyag no. Wag yung magpabadlong sa dinhi pasya sa mga kamot. Mau magpangwilig yung taon ko adto niya. Wa man sad hinuon ko malimot siyang gipasalig. Nga wa gyud ko no may biya ay. Maintag makaw na una na to si Tita Gemma. Nga mo balik na dinhi para malingaw na sa kama. Kay sukad nga nawa siya, nakabantay ko nga. Marag kalit lang ka kinuktok. Gimingaw na manggod kay ko niya nak. Wa na manggod to na ko intawon isipa nga lain si tita ninyo Gemma. Kabahin to siya permisa kung makasakit o kalipay. Maong sakit ang kamingaw nga kung gibati para niya. Relax lang, ma. Relax lang. Huno si nagmata ni mo. Ni ana siya? May ta. Maayo unta. Morning has broken. Morning! Ginoo ko! Unsa? Ma, ngano ka? Wa na ko iwa. Sorry, my dear. Sorry, good. Tita Jim! Hello lang ka. I miss you so much. Nagsagubi. Oh, gimingaw kay kunimo tita.
Gool gani kay ko kay abi na ko di na ka mo balik. Di kita mahitabo dong. Kaya ka mo na bayang akong pamilya. Uy, salamat. Imo gyud kong ipakalitan, maumisa ka hinunang akong kabuhi. May nalanggani kay nadana kong pugong ang akong kuya. Panood mo nga ri kay tunog pa. Sige na ma, kay mag-andam kog painit. Ako na lang. Ako na ma. Ay, paghampanay sa mo diha ang Tita Jim. Oh, tempes na. Ako ni mo alsas na imong mga bagahe, tita. Sud na, aron makapahuay sa kaminters ang damon pa nako ang atong painit. Si Amaya. Kumusta naman si Amaya? Di ka tingali makatuod, Jem. Kung ingnon ta ka nga usa ka bag-ong amaya ang makauban nato ining baya karon, my dear. Mao ba? Ano, nalipay ko! Nababaan ka man ni Amaya, uy. Nagiskot man gud minimo gabi eh. Mao ba? Uy. Gimingaw lagi kay ko nimo. Nakabantay in taon si Amaya nga may mga higayon nga maghinuktok ko. Kay maghuna-huna man ko nimo. Maong iya kong gipalaom nga ayaw lag kaguol ma. Unsa imong kalibutan kung ugma inigmata nimo ni ana si Tita Chem. Ug ni agyud ka. Miabot yun ka, my dear. Maong kalit lang miluag ang akong dugahan. Matouch mo po na. Ay, naglakaw ha. Ayaw baya yun. Ingon baya ka. Yun tayo baya. Wait! Amaya! Ako pinanggang maldita with a heart. Uy, pagkagwapa na, uy! Bibi. Pagkanindot ni mong dagway, Amaya, uy. Kita, uy. Uy, bro, kang dili alag o pobre lang ga. Pagka-flawless ba di mong panit, uy. Na my dear, uy, ang pingi yun ng imong beauty, ha? Ayaw yun, itugot ka, gumoso na sa panahon. Hala, uy, kalahon ba itong termino mo hatita, uy? Hinumdum lang noon ko atong usa ka drama sa radyo bitaw katong paborito kay nako kani adto nga ang title gani Ayaw Gumusa ang Bulak. Hala, uy, mura magkilala sa unang panahon. Abot ay kato. Lagi, ingon gud anak kasagaran ang linya ninyong mga tao sa unang panahon sa may pagkabalak nun ba? Pero nindot pa matiwan. Daoy, corny na magud ng paminahon gud. Inyo na ginahuna-huna nga mabatanon karon yung corny. May may bao ka. Ang kinabuhi na mo, ang natao sa giingon ni mo nga unang panahon, pagka mabulokon. Labi ma-in love ka. Wow! Kanindot ang feelings. Labi nagagabi Kalit lang ni mong badungog ang kuting-kuting sa sista. Kay haranahan ka. Unya, inigtambo ni mo sa bintana. May musugat sa ibong mga mata. Ang dagway sa cross ni mo nga mao'y nagkanta. Unya, naghangad ni mo. Ayaw, ka na lang, Ricky! Ha? Kay Ricky ga? Ay, manggwad. Sukit ako na sa Ricky sa swak o kape. Abi baya na akong nakakita, nakakalipay, uy. Umaon ng tauhana. Ay, di, uy. Ako lang utanganan sa painit. Ay, pero basig mo na mahimo na mong kapalaran, tita. Uy, pastilohan, di ko, uy. Ako inang tuyuan. Aron, mumata ko nga pirming kadlawon para magpabuka ng init tubig para iso sa termos ug dadto dito sa merkado kay dito nagatang-dagang mamainit. Di ko, eh. Wala na siya suki na nak. Una, tugin ako. Suwa ko sa kape. Ay, ready ko na. Ito, ala! Nanawag na ang line, Ricky! Dali na mo, oy. Wow, timing kayo mong pagpauli din tita. Nga naman. Interview na ako karon. Doon na may naluoy o may rekomendar na ako para makatrabaho. Wow, nalipay ko nga ni Aka kay dili na unya mag-inusara si mama. Ni amasag ko kay wa man ko'y duty ron. Mas maayo noon kuya. Kay at least ba, mapuno ning bayaron sa inyong mga katawa. Kinsa man ning nanawag? Wa man maka-store sa akong phone ang iyang numero. Ito baga na lang gud kuya. Excuse me. Hello? Jared,
Musimba ka? Kuyog kupi? O sige, may pa. Okay. Gusto kang kuhaon ti ka diha sa inyo? Kay maligo na dahin ko para makailis. Please? Asa ka, Part? Uy, Part! Musimba ko! Musimba? Asa makaagi? Di ba to sa pikas ang agianan pa yung sa simbahan? Akong kuhaon si Aisa. Oh, nga naman. Nanawag, kay magpakuyog. Uy, milagro good. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!